OFW ang bagulang nakauli sa Sugbo ni angkong nagatong samtang nagmaniho. Hinungdan nga ni Dasmag kini sa nagmotorsiklo ug ngadto sa Bungo. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan. Tungod sa maong disgrasya, mato sa traffic investigator nga 7 ang naangol. 5 niini mao ang mga pasahero nga naa sa likod sa Bungo, ang usa ang nagmotorsiklo ug ang OFW nga nagmaneho sa auto nga nakadasmag. Grabing pagkapiyapi nining itom nga auto nga gimaniho ni Lloyd Sandoval, 34 anyos nga taga lungsod sa Minglanilla. Mato sa traffic police, swerte na lang nga minor injury lang ang naangkon ni Sandoval. Siyang asawa ug duha ka mga anak nga lulan sa gimanihong sakyanan. Sumapa ni Traffic Investigator Police Staff Sergeant Carlos Dikdikan nga ang disgrasya nahitabo diha sa Dan Rabaya sa Cebu South Coastal Road, Dakbayan sa Talisay, pasados 9 gabi. Ang tulo ka mga sakyanan parihong padung sa bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Padung man ang motor ana, napsan ba? Napsan. Apsan siya dito, bundol na ito kuan. Dayon, naisakay ni siya, daghan siya sakay. Dayon pagkasakay pagkabundol. Kabundol mo to ang pasahero nga usa rin nilagpot diri. Diri sa kuan. Kasi dala sa ospital. Samtang usab ang nagmaneho sa motorsiklo. Si Sandoval ni angkon sa kapulisan ug sa nagdumala sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority, Joy Tumulak, nga nakatug siya. Gikan siya abroad and then nanihapon uban sa pamilya pagkahuman ng lakaw unya pagdaing pauli matud pa niyan nakapatagtilaw gyapon siya hangtod nga diha na siya nakamata pagkaigo. Likayan ng gyud nato mag-drive if kulang ta sa tulog katugon ta, likayan na lang gyud kung pwede mo pahuway sa daplin or mangita na lang gyud og lain nga driver nga para safety. Samtang alas 4:30 ganihang buntag, usa ka nagmotorsiklo usab ang nibangga ngadto sa bus. Mato di Tumulak ni angkon ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Berviliano Caluoy Jr. nga nakatug sab siya. Mao nga wa na kini kabantay sa bus nga gimaniho ni Alan Lapis nga iya na dieng gidumbulan diha sa may manang nga bridge sa Dakbayan sa Talisay. Lan, minor injury raw sa binunang naangkon sa motoristang si Caluoy kinsa nakadasmag sa bus. Samtang OFW nga si Sandoval ang nipasalig sa kapulisan nga abagahon ang tanang galastuhan sa mga na-ospital ug ang kadaot nga naangkon sa mga sakyanan nga nadasmagan. Tungod sa amicable settlement, wa nay kasong ipasaka pa ngadto sa korte. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.